ato mga tao nga dali ra nimong maduulan, sila pahinuon ang maglisod ug pangitag tabang sa panahon na sila na pud ang mga nahanglan. Ayaw ipanabi ug iingon sa mga tao para dili kadaog-daogon nila. Pakuratan na nimo na sila. Antud ka masinso. Ako bitang bantayan gining mga tao nga moral taas lang garbo sa tungod sa kwarta. Muna usagod nga mambugiro ka. Basta doon na kay kwarta. Po kami intaw na ning pobre. Kasod kayo, amo nag-ingon nga may pa ang kwarta kay napay tao. Kaming tao, wag gid say tay kwarta. Gago! Makwarta igo ra. Mabitaw nga naapoy na mataggan nga bisan si kinsa higala amigo ni mo mga parente sabto nila nga ubos sa kasilang pagtanaw wa kay kwarta. Usa ka pananglit muhulam kanila daghan pang rason nga makahulam ka ug usapod kung wa kay garantiya di sa mosalig sa imong nabitay usa kay gayon ingon nga kuripot ko nako dili na sa ingon nga kuripot ko hilig lang gid ko mag-budget kay kung mahutdan ko wala may mohatag nako. Di totoo yan. Usahay baya kung si kinsa to mga tao nga dali ra nimong maduulan, sila pahinuon ang maglisod ug pangitag tabang sa panahon na sila na pud ang mga nahanglan. Di ba rin to makarelate sa ana nga sistema? Kubod doon na sa pinabantayan. Kining ato mga kagala, mga mismo parente. Tanaw sa imong kinabuhi nga wa kay na usab upos ang sa tanaw. Wala kay mga plano nga di nimo matuman. Ila gyapon ka i-judge. Tama kayo. Ako naman Nga kana dili nimo makabot. Muna ingon nga kung hangtod dili pa ka sure sa imong mga plano, ayaw ipanabi ug iingon sa mga tao para dili kadaog-daogon nila. Pakuratan na nimo na sila. Antud ka masinso. Muna irinto. Shout out na ko ang mga hindi para pa-shout out sa akin. Shout out na ako ang igaagaw na si Rosilia Honada Marson. O akong igaagaw gyapon nga si Romel Bakiran Caminero. O akong amigo si Nelson James Albios Bonifacio. O akong classmate sa elementary si G. Famat. O dapat sa amigo nako si Briel Sardido. O akong classmate sa high school si Ines Jorge. O sa usapan ng classmate sa high school si Kenji Hibulingo. Shout out sa inyong lahat.